Ang presensya sa Ginoo diha sa Tagsa Kinabuhi Bisan sa Kalisud, Maghatag ug Maglig-On ug Maghatag kausaban diha sa atong matag kinabuhi. Kini gipahinumdum sa nagunang magbalantay sa arts sa usabi sa mga matuon na pinaagi sa presensya sa Ginoo nga maghatag ug kausaban sa kinabuhi. Gipanayag ni Archbishop Martina Sarmento Bawa di Santos Camisa nga gipaygayon diha sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa nagbayan sa usabis di Palamandugay nga nagpahinumdum nga matag usa ana gayon ang pagka mayrosulod sa mga sala aron nga mabuga kaya presensya sa Ginoo man ang maghatag kausaban sa kinabuhi. Gimong salita lang sa Arsobispo nga sama nila ni San Agustin nga nahimo magkasasala o ang iyang inahan nga si Santa Monica nag-ampo kaniya sa kausaban sa mga Santosa o na converted kini sa Katoliko nga pagtuo o naginuso sa iyang mga sala ang mga Santos nga si San Agustin o nahimong Great Bishop Theologian sa Catholic Church. Ang paghinagbo sumapa sa Arsobispo ngadto kay Jesus nga nagdaag kausaban paghinuso sa mga sala kaya matag Santos adunay kagapon o matag magkasala adunay umaabot kaya matag tao ang aduna may kausaban. Busa nini katulong nga semana sa Kwaresma ginasig sa Arsobispo nga padayunon ang pagtabang sa mga kabus, pagampo o paghimo sa pagpuasa, ang pagpuasa sa mga dautan nga buhat o babungag maayong mga bunga nga magdala ngadto sa kinabuhing dayon. Ani ang TV kamay payag sa nagunang magbalantay sa archdiocese sa usami sa Archbishop Martin Sarmento Habawa Didi. We are all sinners, and the fact that we are still alive reminds us to repent of our sins, to change our evil ways, to produce good fruits that will last. Let us remember Saint Augustine. He was a sinner, a womanizer. His mother, Santa Monica, prayed for his conversion. He was converted to Catholic faith. He repented his sins and became a great bishop and theologian in the Catholic Church. Also, Dietrich Bonhoeffer. He was a great follower and sympathizer of Hitler, but later on, he realized the evil committed by Hitler. He was converted. His faith led him to oppose Hitler in killing millions of Jews. Lastly, Saint Paul of Tarsus. He persecuted the Christians, but he encountered Jesus. He repented, and from a persecutor to a firm believer of Jesus. Indeed, have faith and believe that every saint has a past, every sinner has a future. Again, I say, every saint has a past, every sinner has a future. Ang tipi kamay payag sa nagunang magbalantay sa archdiocese sa usami sa Archbishop Martin Sarmento Bawa Didi sa pagpahinumdum sa matag usa nga anaa gayon ang kausaban na labi na kumahinagbo ang presensya sa Ginoo diha sa Tagsa Kinabuhi Bisan sa mga Kalisud, Maghatag ug Maglig-On ug kausaban sa kinabuhi. Alang sa DX ni December ni Kabalang Radio si mga Double Dios Manuel Rodriguez Cheer, dadag sa nagbayan na.